optional memorial karon ni Santa Brigida of Sweden, Saint Bridget of Sweden. Nindot kayong istorya na muna ako ni siyang daklitan pag istorya kay kini siya dili kayo siya well known nga santa. Pero very relevant na sa atong panahon karon. Kinsa man si San Brigida o Saint Bridget, natawo siya sa Sweden na niadtong 1303. Minyo siya, nagminyo siya kang saka gobernador sa dako nga distrito or syudad sa Kingdom of Sweden. Dadon na siya og ang gobernador, dadon na sila 8 ka mga anak. Unya ang ikaduha ni si Santa Catarina of Sweden. Aduna si anak nga saint, Saint Catherine of Sweden. Silang duha bisan kun naa sila sa gahom. Nagpuyo sila matinud-anon nga Kristohanong kinabuhi. Naa sa gahom o naa sa gahom, aduna naman kay bandi, dato ka. Pero genuine ang ilang pag-alagad sa tao. Labi na sa mga indigent, katong mga dili kayo mga mayaman, no? Sa ato ba din yung mga indigent kana mga indigenous people. Sa mga indigenous people, mga Aita, Manubo, sa mga katong lowest class sa ilang ginarian. Tungod kang Santa Brigida, ang iyang bana nga si Governor Holt, nabag-usad siya, doon na siya pagtagad sa mga tao, nagserbisyo siya, tinuray nga pag-alagad, labi na sa mga kabos. Magmakanunayon sila sa ilang kaminyoon. It's a good example sa mga magtiayo, no? Magmakanunayon sa ilang, bisan pa sa ilang gahom, bahandi. Very faithful sila sa usa. Sa pagkamatay ni Holt, si Santa Brigida misulod sa sukang monastery, Cistercian monastery, nagmadri siya. Sa kadato nagmadri, human siya nagminyo. Nahinomdom ko na yung sa actress nga na yung Carmelite sister. Isa pa sa iyang pagkasikat. Guwapa matang kalimutan ko si Madrina siya karon, nasa Carmelite sister. Si Santa Catarina sulod sa pagka-madre, saka contemplative nga madre, sister yan. May gawas-gawas, sulod lang na sila. Di sila active nga mga sisters. O niya, dagan siya gisulat nga mga libro, reflections, gitawag na Revelaciones, ang mga libro niya, Revelaciones niya, gihimo siyang santa at ni Pope Boniface, patronis sa Sweden o co-patronis sa Europe. Ako ning gi-mention kay mayo ta himuon siyang patronis sa mga first ladies. First ladies, patronis ni first lady ni Marcos, pwede siya wala man tay first lady karon kay mayor naman ang atong first lady kaniadto. Tana mga asawa sa mga gamhan ng mga opisyalis. Bisan pa sa ilang gahom, nakakuha pa niyang kalimtan ng ilang kaugalingon, nagserbisyo sa uban. Serbisyo, dili ka ng kupot sa gahom, pakita nga gamhanan sila.
ang gamiton ako para sa pagpayaman sa kaugalingon, no? Total service, faithfulness to the gospel. Muna si Santa Catarina. Santa Brigida, Saint Bridget. Nya nanay, nasa si anak nga, si Santa Catarina. Sus, saka sa inyong pamilya, adunay mga santa. Adunay mga santos. Ang atong Ebanghelyo, atong first reading karon, nagpadayon gyapon sa istorya sa mga Israelita samtang sila nagpanaw gikan sa Ehipto ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo. Kita nato ang journey ng mga Israelita. Human sila gihimong gawas no, giliberate sila sa Ehipto, daghang kayong mga milagro gihimo sa Ginoo, nagbagulbol gyapon sila. Human sila gi-rescue gikan sa mga Ehiptohanon kay na ipit biya sila samtang naa sila sa Red Sea. Giluwas sila pinaagi ni Moises, gipikas ni Moises ang dagat, ano sila makalatas. O niya, nisunod ang mga Ehiptohanon, nibalik ang dagat, nangalumos sila. Nya karon nagbagulbol sa sila. Ano niyaman mi din may pa dito sa Ehipto kay daghang mga karne dito. Buhong kami sa karne o sa mga pagkaon. Way gutom din, gutom. Reklamo sa Ginoo. Bagulbol. Wala mahindumi nga. Biluwas sila. Dito sa Ehipto, daghang kayong himong mga milagro ang Ginoo. Aron tugutan sila ni Paraon nga mupahawa sa Ehipto. Ang ilang nahunduman, ilang kagutom lang. Ano hinumdumi ang kagawasan gihati kanila nga. Grabe ang ilang kahimtang sa Ehipto. Bisan kung busog sila, pero grabe ang trabaho. Ang ilang ang ilang tiyan. Bagulbol siya o bagulbol. Nakalimtan nila itong daghang kayong-kayuhan nga ilang nadawat gikan sa Diyos. Pero ang Ginoo wala siya. Sige. Gusto niyo pagkaon, wala lang silang pagkaon. Katong mura kunugkuan ka ng gabon, nipis. Katong gabon, pagkabuntag mo, kung ano siya mo solidify ito, may mo siyang small flakes. Katong small flakes mo, ito ilang galingon, ay mo ang pan. So, naano na sila pan. O niya, reklamo sila, ay sudan, padala sila mga langgam. Aron mahimong karne, sudan nila. Ang ilang journey dito sa disyerto, journey nato sa atong kinabuhi. Bisan pa sa daghan natong mga blessing gikan sa Ginoo, bagulbol lang gyapon ta. Kulang gyapon, di tama. Kontento sa mga butang anak nato. Gusto natong bumalik sa atong karaan nga kinabuhi. Kay sa pagsud nato kang Kristo, daghang mga problema. Agi tag desert experience. Problema pagsulay. Hinanglan mo lahutay ta, salig ta kanunay, kaya Ginoo di gid siya magpasagad. Pero naagyo na sa itong kinabuhi, makasulay tag mga pagsulay, nagtawag desert experience, bagulbol ta sa Ginoo. Lord, gano'y nga naman, kitagaan ko ni magsakit, nga na ako problema nga, hinimbahon rin ako, nag-alagad ko sa simbahan. Bagulbol ta, wala tag mga Hudyo, mga Israelita. Mula ho tayo takay, ang Ginoo nagmakanunayon sa iyang saad. God remembers His promise forever. Sa kanyang promise, He will take good care of us. No matter what happened to us. God is always there to protect us, to give us the things that we need basic, not the luxuries we need in life. Naanata, gusto pa tagkuhan.
Na kay motor gusto pa kag Fortuner. Luxury. So, ang atong ebanghelyo nindot sad, naghiskod bahin sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios way problema na sa murag siya binhi. Ang problema ang yuta nga kung asa siya motorok. Mo magyuna ang kanang realidad sa umah. Kung kamo gikan mo probinsya, hibalo mo unsay kahimtang kun ang mga kuan magpugas, ang mga mag-uuma. Sa dito sa New Bisela ilang dunay duha ka klase sa pagpugas kanang sabog tanim o kanang isa-isa itusok ng sabog tanim kanang ila lang ingat. Katag lang na sila. Buwa di na sila magkuhan buhat ng mga binhi. When I binhi, diretso. Kita, magbuhat ang pagkagbini. Huwag mo kuha na siya, dako na. Mong i-uproot, tapos itanom, isa-isa. Dito sa uban, magdali ra kayo, ihumol nila ang tuman. Tapos kung siguro na ano na mo-uproot, kuhan sa mo, na ano na gamay nga, sa mo tubo, ilala siyang isabog. Sabog tanim. So nga na, dagang yun na yung kuhan. At tumabot, mahulog sa lugar nga dili maayo ang yuta. Say gani, mabot sa lunop. Karong grabe ang lunop sa kuhan. Lunop sa Luzon. Itong among balay sa Paranaque, lampas tao kuno ang tubig. Kay among balay dito, daplin man sa creek. Na, lampas tao, pila na na? 5 feet, more than 5 feet na na. So, ang binhi, makuanan sa tubig, wala gina, malumos na, di na mo tubo. Usahay sa, agian og huwaw, drought, why tubig, init, ang yun. Ako ba saan, ato mahulog sa ganang, kaya di magina malimpiyuhan na tanan, na aming mga sagbot sa ilawong, amo na ito, hindi sila makatubo. So ang uban, nasa maayong ayuta. Kaya nagpasabot nga, ang pulong sa Diyos, nagdepende sa yuta nga iyang asa siya moturok. Depende sa kasing-kasing, sa tao, giyon sa nato pagdawat ang pulong sa Dios. Yadagang pamaagi. Karon kadungog mo sa pulong sa Dios. Agi diri ulusot spikas. Wala mo tiglaw sa kasing-kasing. Wala nato pamalandungi. Wala na dungog na to nya. Pag umana na tapos na ato sa atong mga negosyo, sa atong mga trabaho, nakalimtan na. Nagantag mga paabot na sa balay, daghang problema. Wala, nakalimtan na, mamunga ang pulong sa Diyos. Pero katong mga tao nga ilang gipamalandungan ang pulong sa Diyos, ang pulong sa Diyos mamunga sa ilang kinabuhi. Adunay kabaguhan sa ilang kinabuhi, kausbawan sa ilang pagtuo. Kung sama na nga pamaagi nga itong pagdawat sa pulong sa Diyos, ato ba kining gidawat nga mahinangpon, nga malipayon o kiniatong gitipigan sa atong kasing-kasing o gipamalandungan aron kini mamungag daghan. Manindog kita